kapuso sa GMA Regional TV Live, musika naman gyud atong gihisgutan kaganiha pa para yun na itong mga kapuso. Karong buntaga atong ilailahon ni mga miyembro sa usa ka sikat nga Bisaya nga banda Emping. Doon na ni sila'y kung mahinumduman yung mga kapuso iconic nga kanta nga Chinita kaniadto nga hangtod karon. Pamilyar gihapon kaayo alang sa atong mga batan-on unsa may gikabisihan sab nila karong panahon na makauban nato ikan sila sa Talisay City ang Team Emping. Good morning. Good morning! Thank you so much. Wow, pagkanindot sa atong kabuntagon. Sir Emping, magsugod man jud ko nimo kay named after you man nga banda. Nganong Emping man? Ganahan lang ko kay at least kung biyaan ko nila, pabilin nga ako lang Emping ang pangalan. Dili ko siya mawala. Nagtukod ko banda nga Emping lang ang pangalan 2013 pero dili pa sila akong miyembro kadto pa si Ryan, si Manny, si Aying ug si sila tulo kami upat. Then mo to siya pag 2018 muna na ako mga miyembro karon ang akong all-star nga bandmates. Ila-ila ta sir. Unsa man from left to right ta lang. Nya unsay instrumento pod nga imong gi-play? I'm Sean, percussionist. I'm Gigi, bassist. And I'm RJ, the keyboardist. And June, drummer. RJ, kumusta ma'am? How does it feel to be part of the band? So happy I have new family. Mhm. Our youngest of the family. Kaya pinagaputo na mo sa Oh, oho. Ikaw, how old are you day, ma'am? 22. Oh, wow, very Ma'am Gigi, ikaw ma'am, doon na nakailaing banda nga gisakupan ka ni adto. Naas, sir. Oo. Green Berries, a all-girl band. Mhm. Pero kaming ko, wala na meron din na active. Mhm. Na-disband na siya nya karon of course with Emping na. Oo. Sir June, ikaw, di ba giingon sir nga so pamaagi karon kung magtrabaho mo, mag-compose og kanta, so kasagaran magsugod pag virtual lang sa ipadala ninyo ang file, paminawon. Ikaw isip drummer sir, unsa man ni ka lisod kumpara sa kaniadto nga magtapok lang mo sa usa ka lugar, sa usa ka studio? Like concert, naghatag niya sa songs ni Imping na moto, nagtuko sa akong drum set, niya kita na kong mga styles sa drums, sa saan ako pag mga fills or mga rolls sa mga drums o magtod ko ha, ako di pa padulog ni Imping ang mga anak, makauhin sa kit. Sir Sean, unsa may gikabisihan ninyo ron? Amoy mga online nga mga gigs? Yes, sir. Yes, sir. Uh-huh. Sa Feb 14, may online concert. February 14, Sir Emping, adlaw man na sa gugma, pero nganong titulan man ninyo para sa mga sawi? May sawi pa siya, number one. Kay Kuan Magod, you know, pag Pinoy, duha ra gina siya ka klase basta kuan about sa gugma-gugma, nasakitan ka or in love ka, pero kabaw ko bisa naka-pandemic karon daghan gyud ako nasakitan, di ba? So, muna nga ang dedikasyon natin nga concert para sa mga nasakitan sa gugma. Di na mo palabyon ang kahigayunan karong buntaga, iconic naman yun ning Chinita. Pwede ba mo hangyo may nga inyong i-perform alang sa atong mga viewers nga nagtanaw karon? Saya kong laway tungo sa mata o mong panagwahay. In love ko sa kasmi ko nga Chinita, kay indot siya mo forma. Labi na kung mo smile pa sa akuha. Thank you so much. Sir Emping, multi-talented naman gyud mo tanan, labi na ikaw ang nangulo ani nga grupo, ani nga banda. Base sab sa amo kunong panukiduki sa among research, kabalo kuno kay ka antigo kuno kay sab kay kang mukanta og lain sab nga pinulungan, Korean pananglit. Pwede ba ka sir? Among pasampulon karong buntaga. Loving you
it's not pretending. I promise the universe not to lie. Yung warning. Wow. Pagkanindo. To cap this off, in behalf sa grupo, mensahe ni mo, sir, sa atong mga nagtanaw karon kini mga aspiring musicians, mga fans, mga followers ninyong grupo ha. Paday lang, asa ka malipay. Unya, sa tanang nga suporta na mo, hinaot pa nga suportahan pa ninyo sa mga umaabot na mo mga bagong kanta, Tagalog, ma-English, ma-Bisaya, ma-Ininsi. So, please support Team Emping, Kanunay, then GMS7. Daghang salamat sa opportunity nga maka-promote me, ma-interview ninyo. So, happy Valentine's Day. Daghang kayong salamat. We had fun talking to all of you. Salamat, Emping, o God bless. Thank you, Sir Lee.